usa gid ni sa ganahan akong sulayan nga kan-anan dinhi sa Cebu. Sa una pa gyud kining lechonan sa Talisay Food Park. Kay ana sila lami daw kayo ang pagkaon diri. Mo tong nakahigayon jud kog bisita diri. Sud pa lang nako daan mao dayon ni sugat sa akong mata. Kining lechon nga hastang crispy har ba. Ug dili lang di ay lechon ilahang baligya diri. Naasay nagkadaiyang seafoods nga imuhang mapilian. Ug syempre mao nay tirada nako karon kay pirmi naman kog nakakaog lechon. Tambak sa nagbangan ukos at kusar. Ana mo ang order karon diri mga kalagan. Kay gutom naman jud, mga onay ta unang paksit ug hungit para inyo hani.